O kinabuhi. Ang kinabuhi usa ka gumunhat. Usa ka tanghaga nga bitoy laang. Usa ka baliktos nga lisod badbaron. Ug sa magabot nga gumon niini. Ang tagsa-tagsa ka nato isig paningkamot. Sa pagad-ad ug iyang kaugalingong limon. Ubos sa kahayag sa adlaw ug sa dakong bugno sa pagpakabuhi. Ang tao kinahanglang mulawig sa usa ka lawod. Nagkaroon og unya pagudulaan sa unos sa kapalaran. Karon kalipay ug kasakit. Karon katawa unya ang hilak. Ang diyutay pagdaog sundan sa daghang kapakyas. Ug kay ang gugma usaman kanakong bahin sa pagpakabuhi. Way usa ka nato nga makalikay sa daghang mga katalagman. Ingon nga way mahimo sa paglikay ni ini o kinabuhi.